So, nabalaka mga residente sa General Santos City human pipila ka bitin ang misulod sa ilang mga balay sa lalaing insidente ning nakabayang semana. Nitong Agosto 13, gisusi sa Bureau of Fire Protection of BFP ang usa ka balay sa barangay San Isidro human makitaan sa Tagiya ang usa ka bitin sulod sa ilang subdivision. Ang bitin nakitaan nga nagtago taliwala sa mga tray o nadakpan sa mga rescuer. Giila kini nga Samar Cobra ug giton over sa City Environment and Natural Resources Office o Sendro alang sa hustong pagdumala. Mga 30 minutos usab human sa mga insidente, gitawagan pag-usab ang buhatan sa BFP tungod laing kubra na usab ang nakitaan sulod sa balay sa laing purok. Samtang nitong Agosto 10 usa ka dakong sawa ang nakitaan usab taliwala sa mga tanom dapit sa bungbong sa usa ka balay. Matod sa Sendro General Santos, nakapaalarma ang sunod-sunod nga pagpakita sa mga bitin sa mga residential area. Posibleng nadaot matod pa ang natural habitat sa mga bitin, mao nga nangita kini tukbununon nga sa mga residential area ilabi na mga ilaga. Kung mapaakan kinang dayon kini ang biktima sa pinakaduol nga pasilidad nga adunay anti-venom treatment. Gipanumdum usab sa publiko nga dili basta patyon ang mga bitin tungod kay protektado kini obo sa Wildlife Act.